Straight to the point. Now atong balik-balikan mga higala. Birni Santo to, nga diin, sige maning bombardiyo ron mga higala gihapon ang US o kining Israel o inguman Iran. Ang kadto mga higalang kang Trump nga threats o kang Trump mga higala mga deadlines, nag-refer to sa mga power plants. Nga kung dili mga higala maminaw gyud ang Iran, bombahan nila ang mga power plants mga higala diha sa Iran. Labi pa ang Karg Island nga diin naa diha ang 90% sa oil mga higala sa Iran. Kadto mga bridges nila, dunay usa ka tulay dito mga higalang gibombahan, putol. Ang tulay mga higala sa Iran kay matod pa mga higala mauto nga tulay nga ngadto mga kahigalaan muagi kanang mga missiles mahigala nga i-travel sa pikas nga habig sa ilang kampo ibutang dito sa pikas pod nga habig. So gamit kay ang tulay. Moto nga aron nga dili mahigala makalusot sa pikas nga tampi ang maong mga missile sa Iran, giputol nila ang tulay pinagis bomba. Straight to the point. So kana nga mga area nga targets, kana nga mga targets may wa pa ma-implement. Pero kadtong mga military installations, siging bombardiyo. So kining E-15E Strike Eagle fighter jet ni anang Birni Santo didto ni sa kawanangan mahigala sa Iran. Mo ni kini. Kana piloto ka ana, kinahanglan gyud ka nga kuan gyud ka, di ni basta-basta nga mission sad. Kana ngilngiga. Hinoon kay og naa ka ni kay ari lang ka sa kanang tigsinyas-sinyas lang kana ba murag tigtugpo lang sa eroplano, ha? Sa tigsinyas lang ka ba? Diha sa Mactanday, na may tigsinyas. Kini ana kana lang imong trabaho medyo dili kay kuya unya sa total okay namang sweldo. Highlights nga bit-bit pa. Inigtug pa pod kay kasagaran ani mga fighter jet na ani sakay ni on board ning mga kuan. Na isay na sa airport ni nga ilang mga kampo usahay pod ari ni sa mga kuan mga barkong igugubat. Kining ilang mga dagko kay mga kinini ang vessels mahigala sa US nga naa diha mahigala ang mga aircraft carrier na, no, daghan kay mga kuan diha. Nara po na diha manlupad sila. So ikaw po tigsinyas kay okay na lang po di po kay kuyaw kay na naman kas barko. Bantay lang kada ikaw lang tigsinyas pagpalupad o niya ikaw po tayo tugpa ikaw po mo sinyas po pagpatugpa na okay ra sakto pas kaon diha sa kampo kay. Kanang tuag ka ikaw may tos mission dito bida. Hinoon, dako-dako nagkuansad. Ang imo pong sense of pride mahigala nga piloto ka. Kuansad na. Medyo taas-taas ka diha og kanang kalibre pod, no? Pero mo lagi na tuwa na kas kawanangan wa na may taas dito gamay wa na to, no? Mga igo ning atong kuan na ron ma-shutdown ta ni wa man ni magisgot o dako ba kagranggo o gamay ba? Kanila ba mahigalang drone attack sa Iran o kana ilang mga missiles di ra ba na mo ila manghigalag unsay imong ranggo? Ato na ni mahigalang iagi kato katawa. So dito pag abot dito sa kawanangan sa Iran na shutdown kini sama ni sa mga F-15 nga na shutdown diri sa Kuwait. Kay tan-aw nila mahigalang tuos nagkontra ilang gitira, shutdown. Tagak. Ang kining F-15 Strike Eagle nga dito sa Iran ka hagsa. Ni anang Birni Santo ang duha man ni kabuok. Tanawa ra gud picture dong. Ang kining piloto kana duha na kabuok. Mo na. Okay na Kanang nag-una mo ng pilot. Kanang ikaduha mo ng WSO. Kanang Weapon System Officer. So usa ang momaniobra sa kuan driver kay ikaw may pilot, lain pod ang tigtira, lain ang in charge sa armas. Asa dapit tagak ng mga bomba na, asa dapit ikuan, no? Labi nag fully loaded ni mahigalang inang A-15 A-Strike Eagle.
So naay in charge sa mga armas. Lahi to sa F-35 nga ang piloto usa ra ka buok, siya ra po mahigalay mo drive, siya ra po tanan multitasking. Hasta pag pislit diha may sa machine gun, pag pislit sa mga bomba, ikaw ra usa. Medyo laay na yung anak, kay wa man kay istorya gid kay. Lahi man ang at least na kay makita nga kauban nimo. Kay kuan man, nga mag-istorya ra mo na ano man sa kuan. Kanang earpads ba na nga murag kuan bitaw, mag-istorya ra mo diha kay, ha? Unya kung panalitan og murag laayon mo tos kanginan, pwede mo ingon kag kuan nga mauli lang ta kay kuyaw man itong mission, may pa mo sibat na ta. Pero kanang ikaw ra gid usada, way magbuot gyud nimo, no? Ikaw ra gid usana naa. Medyo laay-laay lang sa gyud. Kining hitabuan, duha sila pagka shutdown sa ilang eroplano, pislit dayon sila mahigala sa ilang eject button nga naarapod sa lingkuranan. Nagpislit mo sa eject button kanang fiberglass, kita ka ng fiberglass sa eroplano. Nao, kanang atop anak niya ba? Buhan mag-uwan-uwan, di ka mauwanan dito na ligon man na, di ka mag-uwanan. But kung in case of emergency, pag pislit mo sa kini niyang eject button, mulupad na, kuha na mo, mukang ana. Pagkang mura bag, pare ba nang sa, kuha ba, kana bitawng sa kinan ba nga inikadasbag mahigala mo kuha ng bag bitaw niya, airbag, mugawas ang airbag, aron nga dili ka mamatay. Labi pag naka sa driver seat or naka sa passenger seat, automatic na yung airbag. Kana kung functional pa ng airbag, basin og di na function. But kini siguroon ganang natos mission, susiyon nga tanan nga functional na tanan. So, pag ka-shutdown, pislit na yun sa eject button, lupad ang duha mahigala ka mga airmen. Ang pilot ni anang adlaw Biyernes Santo, dali kaayo nga na-rescue. Naluwas Biyernes Santo pa lang, kanang Biyernes pagkatagak, naluwas na dayon ang pilot. Ang problema kining WSO may wa maluwas, iabot to mga 48 hours. Duha ka adlaw. Kay Biyernes Santo man yung tagak, pagka Domingo naman Easter Sunday na nakita. Nakuha nila kining maong WSO, kining weapon system officer. Ang nahitabo pagkatagak niya dito na sa ubos, kahibaw kang kanang lugar hostile country, kanang lugar kontra, di ka maglangan, ana, inay katagak ni mo niya, tang-tang ka sa mong parachute, dagan ka yung taman sa ginawa palayo. Kay di ka mo palayo diha, disgasa ka yun, kontra ko nang naa. So, kanay mga higala di nilalim ang hitabo, inay kikirnel rabay ranggo, ni ining maong WSO. Pagkatagak niya, di makas kataas, ana di ka kawanangan kay, nagdago kag parachute, pero nasipyat, pag naiusahay mo, sipyat ka, o dili mo sipyat, okay lang, sipyat ka, kini-gani, nabalian sa tiil. Lisuran pagkadagana, adrenaline rush na gisiguro itong yun, kay pagtugpa, nabali ang tiil. Pero, bisan pa mang nabali ang tiil, tagan sa taman sa ginawa, palayo. Kay dako ko ng parachute ni mo, o to kasi aeroplano, sad siyempre palayo, kay adtoon mo gito, ang wreckage. Hasta na parachute ni mo, dako ko na kayo. Biya ka na dagan. So, kaniya dagan siya, kat-kat pag sa bukid, mahiga lang 7,000 feet nga bukid. Straight to the point. Lisura na hitabo, nga, kana na ang samara na kanyang kat-kat pagka ng bukid nga 7,000 feet. May lang pareha kang buyki nga anad og kuan. Anad og trekking ke, ha? Kay maka-kat-kat ka kuan, no? Praktisado yan ng Air Force kada. Apil yun na sa imong training, apil yun na sa imong exercise pod. Sakag bukid to 7,000 feet. Dito ni transmit og signal. Kay naama na mga higalay Combat Survivor Evader Locator. Naman ay beacon signal dito. Dito na sa transmit may gilag signal. Kanang Pilot Survival Vest. Kanang Pilot Survival Vest, apil diha ang Combat Survivor Evader Locator. Evader Locator. Ngadto na dito. So, pislit ka dito, gamito ni mo na dito. At your option. Dili automatic option na sa kini ng airman kung kanusaan mo na gamiton. Kaya mangita magag signal, ikaduha, di ka pataka, kaya basin ni gamit nimo makuha sa radar sa Iranian. Pag signal nimo kay patabang ka nga naa kadihan dapita, ang makakuha ang Iranian.
Maihaw ka dito guwa sa oras. So kini hitabo ngita sa signal pag pislit niya ron, pag transmit og signal dito na dayon satellite base man eh. Nakuha dayon mo ng kahibaw dayon ang US hain dapit ang ilang rescue honon. Naas kabukiran may gala sa southwestern Iran. Naa diha dapita, kuha nila ang exact coordinates. Kuha ng exact coordinates. But ang Iran kuyaw sad kayo kay nilang IRGC Islamic Revolutionary Guard Corps nangita hasta mga civilians di pa pangita. Mi offer ang Iran og kwarta nga kisay makakita di ay premyo, ha? So daghan pa mga civilians ito nga kaniya mga civilians man eh. Adalag iskupita ning usa, ha? Pero mga civilians ano po yung mga armas ning uban. Tabang sa pangita kay magkwarta na ni. So ang gibuhat mga higalang, gibuhat sa ilang US, kung grabe ang capabilities Amerika, eh. Di lang sa tamang gisigot ni Trump ng iyang desisyon ba. Pero ilang capabilities pag-rescue no, ngilngiga, eh. Biliba. Pero ilang no soldier nga ilang i-left behind matud pan Trump. Wa gyud biyaan, ilang kuan gyud. So kini hitabo ano, pag-rescue ani makagilaan kay bumog unsa ka dako gasto ning rescue ani pinadako pila ka milyon ang gasto. Ngano man may abot di ay mga kagilaan og 155 ka mga 155 aircrafts ang gigamit ani mahigala pag rescue. Ngano man dunas lay mga helicopters, mga rescue helicopters, di man pwede na ang rescuers dili nimo proteksyonan sad. So ang mga aircrafts gigamit dunay mga fighter jets, F-35, F-15 fighter jets kanang lupa dito pag-protect sa rescuers. So dunay bombers, dunay refueling tankers. Kanang mga eroplano nga magdagasolina dito adto na magtubil sa taas. Kuyawa ng tubil sa taas ay. High-tech ni gini. Ha? Adto na sa taas mga higalas kawanangan tubilan. Refueling tankers to adito mga bombers, mga F-15, F-35 fighter jets ang gipanggamit aron nga ilang suportahan pod ang katong ilang rescuers nga to sa ubos. So katong mga rescuers nigamit to mahigala sa ilang mga rescue helicopters, wala to pasabot na sila ra, dunay mga nag-cover po nila. So kamoy rescue dito, kay siyempre kung ikaw rescuer kay basig kamo pala hinoy ihawon po mga rescuer mo. Di po na basta-basta. May nagpareha ka sa Europe nga mo rescue daw may masuko nimo. Ha? Pero kay nana nga American ko mo, rescue mo ihawon mo dito. So aron nga di mo maihaw pod, napoy mga special forces nga tuwa. Dunay mga soldiers tuwa sa ground. Kini nagpasabot ba ang ilang capabilities Amerika perting ngilngiga gid? Nakuha gid nila. Ang maong WSO ang weapon system officer nakuha nila gyud. Pag Easter Sunday na balik mo na ingon si Trump pag chat pang Trump mahigala pag post niya sa iyang Facebook page. We got him. Ha? Nakuha na to siya. Mao na ni mahigala nga kuno kani mao ni ang post mahigala Donald Trump. Kini usa ka pagpakita sa capabilities Amerika kay wa nila ni makuha. Nya tuwa sa Iran ning tawhan naron sus kadako ang isyu mga higala. Straight to the point. Di ba kanila puaan nila sa Iran? Sunugon ba kaning ila ba kaning paisan dito? Di ba kanila ni Job balbakwahon dito kay? Or ilang himuon nga prisoner of war, ilang iapil sa ilang negotiation. Ha? Nga naa sa alas. Muna nga grabe yun ang race of time. Race against the clock. Kini nahitabo. Ginukdan na yun. Ang US unsaon lang nga makuha nilang sila makakuha. Ang Iran sad naningkamot sa sila makakuha. In fact, ipatabang nila mga civilians. So tabang mo pangita millions ang kanay. I-convert yun mo Philippine money ang $66,000. Dako million sa kuna. Di ikaw civilian ka, mo tabang kag pangita kay. Pareha ba nang inyon nga mangita tag sigbin kay kwarta kuno milyon yung kwentidad ang ngita sa ta. So kini gipangita, gitabangan pangita. Wa gyud mga higala kay ngano, ang ilang CIA tanan mo lihok sad niya ilang gilipat-lipat pod ba do sa mga deceptions nga gihimo nga di ara diri napita ang kuan. So ilang gipabuthan po do na poy mga nagpaduol na dito sa area katong mga IRGC ila pong gipabuthan. So di gyud kaduol sa area. Nya kini kay bukid man kayo. Lisod man kayo ng adtuon di man makaabot sa kinan. O magbaktas ka lisod o mag sakay ka og
sakyanan dili makaabot dito. So ilang gigamitan og helicopter. Katong helicopter nga dagko ang helicopter no, katong mga rescue helicopters, napagi sa helicopter nga gagmay. Ang helicopter nga makatugpa mahigala sa kana na ang ilang literature, na sa kompleto sa helicopter dayoy. Nay dako, nay gamay, napoy kinagamihan nga ang ilang chopper nga gigamit dito nga makatugpa dito sa bukid. Kanang chopper nga makalanding mga higala og inanak kadako sa dining table lang ang kalandingan. Sa to pa kanang bitaw gidakon lang kanang wa bitay hawan bitaw kay helicopter ngita kag hawan kanang Black Hawk ngita kag hawan. Kana gamay kayo. Dining table lang pwede makalanding. Kuya wang helikoptera. So og sa kuan pa ni kay manikurista pa ni kompleto siya ba og gamit. Da say dakong nail cutter, di gamay, di apoy pangkulitog sa ingro na at kompleto tanan. Kay mag lugit-lugit kasi mong kukuha kay mga kompletong gamit, magdugo lang na naa diha. Kaya ila kompletuha eh. Ni abot lagi mga 155 aircrafts ang ilang gigamit. So nakuha ginila. Ba't kini nagpakita sa capability sa Amerika? Unya medyo napakita po noon ang weakness sa Iran ani kinana sa ilang area wa na makuha. Wa na. Mo nang medyo kuan kay wa pa nakuha to sa Iran ngilngig ito. So ang US gamit yun na ilang capability. Ngilngig mo ni ang pinakangilngig nga mission nga rescue mission nga gihimo sa Amerika mato pa silang pag-describe mga kailaan daring mission dito sa hostile area. Dito nagikuha may gala, gi-extract nila dito ang ilang WSO. Ang ilang airman mga higala nga nakuha gyud dito mga kagalaan sa area. O di ka basta-basta makakuano? Kuyawa Mura ni may gala itong lone survivor bitaw Inday Maris. Kaingon ka sa salida ra pero niya na tinuod ni tabo. Pero ang US magod kung moingon nga mission niya sa luwason gyud ka. Gasto gyud sila. Mo na nga kato bitaw salida nga Saving Private Ryan. Katong Saving Private Ryan fiction story to but inspired by true story to sa soldiers sa Amerika. Doon na to'y basis nga kuan gyud. Dili exactly the same dili pare-pareha ang istorya nga dunay upat ka mga igsuon nga mga soldiers ba. Ilang gituhan nga namatay nang tulo mo nang ipakuha ang usa. Kay luoy making inahan nga nahurot akong anak kamatay. So butangan yung mission nga extract itong usaha into dapita. So nakain ka ba? Kana mga inana murag kain kag salida lang bat kini. Katong lone survivor nga salida o kining salida ha. Bating liga. Paminaw kini kuan ni linaw-linaw ni himuan nag kuan movie sa Hollywood. Himuan nag movie sa Hollywood kay ngilingig ni nga pagka hitabo mga sukitig paminaw. Pero naman tayong oras magtiwas ta ugma pohong adlaw anas tundugang pang mga hisgutanan mga sukitig paminaw.